sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandan. Wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumplito na, nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Rise up and shine with Pastor Kim. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Good
morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan sa nato nga mga tigpaminawan din sa Shine FM 95.9 o sa ato nga Facebook Live. Kaninyo nga tanan nga mga kaigsunan ko nga walay hunog, walay undang nga nagapatalinghog kanato ini nga kabuntagon. Happy day, happy morning. Og kaninyo nga tanan paki-share sa atong nga live ining oras ug takna sa kabuntagon. Maguban-uban ang sab kita mga kaigsunan, pulong sa Ginoo atong mabatian, atong madunggan. Atong paningkamutan mga kaigsunan, ang pagkinabuhi nga balaan matarong subay siyang kabubuton. Okay, paabot ang inyong nga mga mensahe mga kaigsunan, ang inyong usab nga mga gining inyong mga greetings. Okay, so inya i-share ang atong live sa tanan nga gasunod og naminaw. Okay mga kaigsunan, good morning and welcome diri sa atong programang Rise Up and Shine. Okay, enjoy and stay blessed lang mga kaigsunan. Kini nga panahon na atong ipaabot ya kaninyo ang mensaheng makahatag og kinabuhi sa matag usa ka nato mga kaigsunan. Kay ngano walay kapuslanan ang atong pag-alagad kung kini dili subay sa iyahang kabubuton. Okay, sa atong pagpadayon mga kaigsunan, mo diretso kita sa manindot kayo nga trabaho nga mao ang pag-inampo ay mga pinangga. Magampo kita ining oras sa takna sa kabuntagon. Amahan ang mga langit nun, salamat Lord sa kadaugan, kalampusan. Salamat Lord sa kinabuhi. Salamat Lord sa walay hunog, walay undang nimo nga pag-atiman diri kanamo. Ang imong kaayo, ang imong gugma Lord naghatag og kalig-on o kadasig kanamong tanan. Dili kami mohunong sa pagpadayon sa mga buluhaton nga imong gisangon diri kanamo. Lord, galiahi kami nga dili mahimong usik ug sayang ang among gihaguan sa among nasugdan pagsunod pag-alagad kanimo. Lord, akong ginasalig kanimo ang tanan, kini nga mga buluhaton, kini nga mao nga trabaho nga imo kaning gikahimutan. Father God, ayaw kami tuguti magpadayon pagbuhat sa butang nga wala na day nimo gikahimutan. Lord, tabangi kami sa among hunahuna kasing pagbati na dili kini mahimo Lord nga tinawhanon ang among pagpaabot sa mensahe sa katawhan. Hinoon Lord, subay gyud sa imong kabubuton. Ayaw kami tuguti Lord nga magpatuyang sa among kaugalingon. Hinoon magbuhat kami sa imong kagustuhan. Salamat Lord, kining tanan akong ginatugyan, pinaagi sa imong anak nga maos Hesus Kristong nuluwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay mga kaigsunan, sa tanang kasunod og naminaw diha karon, maayo gyud nga buntag. Sa tanang galantaw nato sa Facebook Live. Atong pabuto igsoon nga maka-live kita sa uban nga mga Sibianan. Og steady lang mo diha. Steady lang mo diha mga kaigsunan kay may buhaton ang Ginoo sa inyong kinabuhi karon. Maniwala ka lang, may gagawin ng Diyos sa iyong buhay ngayong araw na to. Mutuo lang kaniya, di mo lang yung ihugot yung pagtuo nga wala na kay gibilin. Ang Diyos iksoon adunay pagaymon kay ngano palangga biatang tanan. Paminawan ni nga pulong, ikaw karon nga naminaw naglantaw, grabing pagmahal sa Diyos nimo. Og dili siya buot, ikaw matumpawak sa linaw nga kalayo. Ayaw tuguti igsoon, aniini nga panahona, masayang ang imong gihaguan, masayang ang imuha nga gisugdan. Hinoon igsoon, mahimo na magbabungahon ka. Ayag siyangi ang gihatag sa Dios nimo nga grabe nga pagmahal. Buhataw sab ang pagmahal nimo ngadto sa Dios sa walay gibilin. Paningkamuti igsoon nga mahitabo nga mapasalamatan nimo ang Dios adlaw o gabi bisan sa sitwasyon nimo karon, sa kapaitan nimo karon.
Recognize God that He is good all the time. He never fails. He never fails. Wala siya napakyas, wala siya nagkulang kanimo. Kita lang ang may dako nga pagkulang ato sa ato nga buhi nga Dios. Atong dawaton ang iyang koreksyon, ang iyang disiplina. Kay kana mo'y maghatag ka na to into, mogiya ka na to into perfection igsoon. Salamat o may buntag atong tagaagpagtagad ang mga mensahe nga midangat ining oras ug takna sa kabuntagon. Mayong buntag diyan ni Sister Divina Masaya. Good morning Pastor Kim, watching from Davao City. Gikan ni Jocelyn Alvarez. Good morning Pastor Kim og sa tanan nga nagsunod sa imo nga live. Pastor Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon, watching dire sa Trinidad Giholngan. God bless Pastor. Salamat sa mga taga Trinidad. Akong gipangandoy igsoon nga kanang Trinidad mabutangan bisag diha na lang sa kuan lagsi Kasingan. Mabutangan og Sibianan aron makadungog sa pulong sa Ginoo dihang dapita mga kaigsunan. So mabot ang panahon na og naatay mga naibalay nga modawat ay kontak sa daigsoon. Mabutangan tanag Sibianan ng Barangay Trinidad. Para makatawhan diha makadungog sa pulong sa Ginoo. Kay nindot man kay na internet connection ron bisan asa. So ma-live igsoon og presko nga mensahe madunggan diha adlaw o gabi. Gikan ni Sister Rose Binaraw Villarin. Good morning Pastor Kim. Good morning to Sister. Gikan ni Brother Darrell Hirolaga. Malipayong buntag Pastor Kim og malipayong buntag usab sa tanan, watching from Margos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Gikan ni Sister Manilyn Vidal Calyura Factoran. Good morning Pastor Kim og sa tanan nga nagsunod sa imong live Pastor gikan diri sa Mahayag, Ili. Salamat. May buntag sabda ni Brother Billy og sa tamang kaigsunan na Brother Nelboy. Kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, may buntag kaninyong nga tanan og insab may buntag diha ni Brother ni Pastor Renel Dulingoy. Atong binangga nga igsoon nga naa diha nahimutang sa may Dumaguete City. Enjoy lang and stay blessed mga kaigsunan. Ini nga to nga panag-uban. Katong gitinguha ang more radio station nga mabarog mga kaigsunan aron pagpakalat sa maayong balita ngadto sa katawhan. Abaw kana ang atong nga tinguha mga kaigsunan. Muna nga kung gikinahanglan nga adunay isakripisyo atong isakripisyo para lamang ang tao makabaton sa kaluwasan. Igsoon dili sayon ang pagpabarog og sibianan. Dili gyud sayon. Pagsugod pa lang mga kaigsunan, pagpamalit pa lang sa mga gamit, kabalo mo walay mobalik ani. Walay salapi, walay ginansya unsa pa man nga mga income diha. Purely nga murag hatag gyud tanan. Hatag kita na sakripisyo, ang risgo, ang balayron igsoon kada bulan naagyud na siya. Pero unsa may tumog tinguha nganong gipaningkamutan, makadungog lang ang tao, maluwas lang siya igsoon, makabaton siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Mauna na isip igsoon ko balos. Makakita ta nga may tao nga mo surrender, makakita ta nga may tao nga muluhod diha sa Ginoo. Mo nay dako natong tinguha mga pinangga. Good morning Pastor Kim, dalaygon kayo ang Dios nining buntagon, ang Dios nagahatag kanato sa kahigayunan nga magkinabuhi sa lain sa mga adlaw. Salamat Pastor Renel. Muna mga kaigsoon ko nga mga pastor sa ini nga mao nga ministry, paningkamot mo pag-ayo ha. Paningkamot mo pag-ayo nga diin ma-promote ninyo si Jesus. Kay igo ko nga mag-atiman magiya kaninyo sa unsay buhaton og kamo ang gamiton sa Ginoo pag-atiman sa mga katawhan. Kaya nga ako nga focus igsoon niya sa radio. So kamo nga mga pastors mo ay mag-atiman sa mga kasimbahanan, sa mga katawhan nga di nahimo karon nato nga kauban nga gipatiman sa Dios. Mo nang andama ang inyong kaugalingon sa mosunod nga chapter sa inyong kinabuhi. Isip usa ka pangulo sa simbahan. Munang tarunga gid pagtudlo, itudlo ang kamatuoran, balakang masuko, ayaw kahadlok ikaw biyaan, ang imong kahadlokan nga ikaw biyaan og Dios.
Nga naigsoon walay kapuslanan kung mga lagad kita si Ginoo nga dili gid nato klarohon pagtuman ang kabubuton sa Biblia. Ayuha pagbasa ang Biblia, ayuha pagsabot. Dili pwedeng emosyon ang imong pagsabot, dili pwedeng kasunod-sunod ka sa dagko nga ministry, pero kung imong tan-awon out of context mga kaigsunan. Dapat nakita nimo ang mga biblical nga aspeto sa imong nga pagkinabuhi. Okay, sa tanan sunod og naminaw sa tanan nga nakaron siyang tulutag sa kapanimalay, tulutag sa ka mga dapit. Pulo paabot ta sa Badian igsoon ko nga maka-live ta. Og diri pod sa may Pulo Alcantara. Kailain na sab nga mga butang a continuation ni kagabi mga kaigsunan sa atong nga gitun-an. O kinahanglan nga masayod kita nini makapangandam kita. Aron dili kita magmahay kung maabot na ang panahon nga kini nga to ang igsoon nga ato ang kalibutan mawala na ni. Okay, so muna mga kaigsunan magmatinud-anon ha. Unya ay kalimot nga sa atong pagkinabuhi nga pastor, sa atong pagkinabuhi pagsunod sa Ginoo. Andaman-daman ang imong luha diha. Dapat unang motulo na luha sa kalipay sa imong pagkaanak sa Dios. Musunod ana usahay luha sa problema. Andam-andaman sab nang imong tiyan diya. Nga katigo nang musabot. Di ginay kadinay mahitabo gina mga kaigsunan. Og labi na ron kay si Satanas perting paspasa. Iandam gina imong mga pagpanambag diha. Bulos sa baning manambag ta ni usahay na hitabos tong ginabuhi. Tungod kay ama kasimbahanan igsoon ko o kanang gitawag og ugon gina layogon gina ni Satanas. Matingala ka dunay mga panghitabo nga mokalit lamang og dagsa sa ato ang simbahan, sa ato ang pamilya nga pang-usbon ang mga hunahuna sa tao. Nanay mga rason, nanay mga duda ug uban pa nga manggawas. Alampingan igsoon mabinantayon ka. Unayon ning mga ang suod kayo, unayon na igsoon. Muna magbantay ka, magamping ka, mabinantayon igsoon. O gato dili na tutugutan nga ang mga basura o ang mga pulo nga walay hinungdan maoy maghari sa atong dughan kung dili minsay sa Dios nga kanunay natong gitun-an maoy atong tamdan. Mga kaigsunan, arita karon magatuon sa ikaduhang Pedro 3:1 ngadto sa sabi sig arit ari ta maghutdon tani mga kaigsunan. Hutdon tani karon ug asa tani kuto mga kaigsun mga pinangga. So ready bawa bay trabaho ni si Brother Darrell karon. Aguban na to mga kaigsun abti kayo basig busy si Pops Zilon. O gakisa pa to Sister Rose. O guban pa nato nga mga kaigsun abti kay nga musend og mga verses aron ibutang diya sa comment section aron mabasahan usab sa to nga mga kaigsuonan. Tabanganay man ta igsuon sa pagtuon. Tabanganay man ta sa pag-angkon sa mga mensahe nga makalangit. Sa dili pa nato buksan igsoon, ako nang ipabot niya kaninyo nga sa atong pagpadayon sa pagpangalagad si Ginoo, atong siguradoon nga kita mituo og nakadawat kita sa kaluwasan. Kay kung walay pagdawat, walay kinabuhi nga walay katapusan igsoon. Timan-i ka na kung wala ka mo tuo, wa ka mo dawat yung Kristo na dito lang kag pangalagad. Dili na assurance malangit na kakinahanglang ang matag tao nga gustong malangit mutuo mo dawat ni Jesucristo. Mabasa ka na sa unang Juan 5:11 igsoon. So kinahanglang mutuo ka kaniya, mudawat ka kaniya og imo siyang alagaran nga matiog. Kini nga atong gibuhat karon mao na kini ang atong pag-alagad mga kaigsunan. Okay, salamat sa mga bag-o nga mga naka-comment igsoon atong tagaag pagtagad. Good morning diyan ni Pastor Safri Candelario. May buntag Pastor Kim on air naka sa Shine FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño.
Tanhay City. God bless everyone. Salamat ni Pastor Pastor Safri sa account ni Day Jane ni Safara. Okay, salamat kayo sa tanang gasunod og naminaw. Ang Dios magapanalangin maghatag kaninyo og kalampusan kadaugan igsoon. So salamat sa tanang taga Balok, Santo Niño. Naka-live na ta karon mga kay sumay buntag kaninyong tanan. Kumusta ha mga taga Pilipigan, taga Pasto og taga Kanhatap sa nursery ba to? Ug uban pa nga mga kaigsunan natong nagsunod og naminaw diha dapit sa may Balok, Santo Niño igsoon, sa may Punglo. May buntag kaninyong tanan, anukad kita dire sa Giholngan City, Negros Oriental. May buntag din ni Eva May Jade Mart. Amen. Ni Rogeline, good morning Pastor Kim og sa tanan nga nagsunod sa imong live, Pastor watching from Cebu City. Lamat sa itong mga kaigsunan kanunay nga sunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Ang Dios magapanalangin maghatag kalig-on kanatong tanan. Ayaw ninyo igsuon kog saya nga ang panahon nga may mensahe pang madunggan og mabatian. Ayaw ginyo kusiki nga may Dios pang naghatag og kinabuhi, naghatag og higayon nga pwede patang magbago. Basig unya na ta mo desisyon magbago ta, mag-usab ta mo biya tas bisyo kahilayan. Basig magmalatay na to ana ta sa ospital, gi-oxygena na to ana ta sa ICU. Ha? Maputla nagtiil, maputla nagkamot. Grabe nang sakit og balatian, kalisod problema, usa pa ta mo ingon, muhatag nako sa Ginoo sa akong kinabuhi, mualagad nako pero muna nas ginawa ayaw nagtugutig soon. Mato ni Brother Darrell, nagduty ko karon na Pastor Kim pero dili ra kaayo busy Pastor, nakapamati pas sa tinuod nga mensahe ni Kristo. Salamat sa Dios. Salamat Brother Darrell. Akong gipangandoy nga magkita-kita ta kaninyo nga ato nga mga kaigsuunan. Kundi pa mo balik si Jesus, magkita kita. Okay, salamat kaayo. Ada si Rogeline, taga-asa man ni si Rogeline siguro. Okay, so salamat kay atong tagapagtagad yang song request. Angayan na adre, angayan ka man, angayan ka. Atong mga bago na to nga mga viewers, palihog butangin yung taga-asa jud mo, no? Okay, so sige mga kaigsunan. Salamat nga diin naka-live ta karon diha sa barangay Santo Niño igsoon, diha dapit sa may Tanhay. Salamat kisto nga buhi nga Dios. Ato kapang gipangandoy nga more radio station pa ang open alang sa pagpalaganap sa maayo nga balita. Even small lang mga kaigsunan, small but terrible. Maghatag yun og kadasig kalig-on sa tanang katawhan, maminaw sa iyang mensahe. Ang ato karon nga pagatunan mga kaigsunan ay kaduhang Pedro 3. Pwede niyo nang i-post igsoon, ibutang nyo diha, palihog ko para magbasa na lang ko igsoon. Pwede ko sa unang ikaduhang Pedro 3:1 abot sa 15. May nakidaghan kayo mga pinangga. So salamat nga dili hadlang ang inyong nga trabaho sa pagsunod sa Ginoo. Kabalo kay igsoon, paminaw mo pag-ayo kay bitaong tinguha the word desire. Kabalo mo daghan basta na kay tinguha daghan kang rason nga mahimo nimo na. Now kung mawala magud ang tinguha nimo, mawalatan kag lahay. Kabantay ka kung tan-aw nimo sa usa ka kana bitang tan-aw ka sa lubi walay hakhak inigsaka nimo pero gatinguha gyud ka makakaon kag butong. Ha? Tan-aw nimo di man masaka kay walay hakhak or piti pundan luga.
Pero ay kung ingnang mohunong kag pangitag paagi para lang makuha ang imong gusto. Now, sa ato sab nga pag-alagad sa Ginoo mga pinangga, nasayod ko nga kining maningkamot sabjug ka pag-ayo nga imong maangkon makuha ang unsay kagustuhan sa Ginoo diha sa imong kinabuhi kung maningkamot ka. Kabalo ka igsoon. Kung ang taong nagtinguha, wala bay rason nga dili niya mabuhat. Ha? May buntag ni Sister Jennifer Cabasag Cabrera. May buntag ug may nga pagsunod. Kung nagtinguha gyud ka igsoon nga makadungog sa mensahe sa Dios, imo ginampaning kamutan. Ha? Kabalo mo kaniadto sa mga karaang tao diha sa New Testament, igsoon sila si Peter, si John, sila si Paul, si James, si Bartolome o kinsa pa man na diha nga mga taong gigamit sa Dios mga kaigsunan. Kabantay mo? Ang ilang trabaho kaniadto kung magsangyaw sila magwali maglakaw. Naman siguro sa lakyan pero hayop dili sama karon kapaspas. Walay wifi, walay cellphone, wala. Ha? Walay comfort sa ilaha nga kinabuhi nga maghatag og pagpadali sa mga mensahe. Pero nganong nahimo Manila ang pagtuman sa kabubuton sa Dios, and even aduna pay physical torture igsoon. Ha? Pasakitan pat sila. Pero nganong nabuhat nila? Tungod grabe ang ilang paghigugma sa Dios, grabe ang ilang tinguha nga masunod ang kabubuton sa Dios. Now, karon kita igsoon, unsa ba kadako how much we love God? How much we obey God? Unsa ba nato kamahal ang Dios? Unsa ba kadako atong tinguha nga ang pagsunod sa Ginoo mahimo? Unsa ba kini igsoon? Ha? Unsa ba kini kana bitang kalig-on? Unsa ba kabalido nga paningkamutan ginatong masunod ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi? Ha? Nagtinguha ba gyud ta igsoon? Unya kabalo mo, once nga aduna na kay desire, kaatbang ana ang sacrifice. Aduna kay madinay. Aduna kay mabiyaan. Now, basahara ko ninyo igsoon, palihog kog post, palihog kog butang igsoon. Diya sa Mateo 16:24. Ha? Kasi abtik diya igsoon. Mateo 16:24, palihog kog butang. Kung atong tan-awon mga kaigsunan nga kung gusto ka nga makabot nimo ni nga mao nga butanga, aduna kay i-sacrifice. Once you lost something, you gain something. Ha? Muna mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi, ayaw paghuna-huna nga kung mga lagad kag Ginoo, wala kay mabiyaan, wala kay masakripisyo. Muna nga daghan kay gatudlo igsoon nga mga lagad okay ra, padayon sa bisyo, padayon sa kilangan, padayon sa tong gusto, padayon igsoon. Tanawa ng grupo igsoon ko nga wala gyud magsunod sa mensahe sa Dios. Pagusto ra sa walay gibiyaan, walay gilikayan. Ug unsay gusto sa unod, padayon. Pero lig-on kayo nga sila anak sa Dios. Sila maoy sumusunod sa Dios, sila mauni. Pero imo bang nabasa ang Biblia? Nga kining mga butanga angay nga biyaan, angay nga talikdan, ug dili kini maayo nga buhaton? Niabot ba sa punto nga nagtudlo pag hinulsol, pagbasol, pagbiya sa mga daotang buhat o daotang huna-huna? Nagamping ba sa kaugalingon, nagkinabuhi ba nga balaan matarong? Naglikay ba nga dili masuko, dili sa puton, dili maglagot, dili makapamakak, dili maghimog magsultig hugaw nga mga tiaw, ug uban pa igsoon giampingan ba ni, ginatudlo ba ni? Ha? Ginadili ng pakig-ipon, pakig-live-in, o pakighilawas gawas sa kaminyoon, o kanang pagpanapaw, bisag na ibana, bisag na asawa, hala, sige, karingking sa lain. Pagkabalaan, gitudlo ba na mga pinangga?
O paglikay sa dapit nga makaangin o paghimo o sa mga butang nga pwede makaangin sa tong isig katawo. Lucas 17:1. Gilikayan ba ni igsoon? Gitudlo ba ni? Una mga pinangga kung atong susiyon pag-ayo. Daghan nga nagtawag og Ginoo. Pero daghan usab nga wala makaila og Ginoo. Kay kung nakaila pa lang unta sama sa gisulti ni Ginoong Jesucristo nga kito nakik-argue siya igsoon, naa sila yung mga ginagmay nga mga wala gikasabutan sa mga Pariseo ug Saduceo nga may tungod sa giingnan siya bata kapag ani wala pa gani kay 50. Yano-yanuhon lang minimo unsa man gid ka. Og niingon si Jesus wala pa gani si Abraham, mauna ko. Nag-ila sila ang mga Pariseo ug Saduceo, nag-ila usab nga naa nila ang Dios. Pero unsa ang kinabuhi igsoon? Bara. Pero ang kasing-kasing grabe kahugaw. Muna mga pinanggadaghan kayo sa baba pitindaghan ang gaila na ako'y relihiyon, na ako'y grupo, mauna, kanunay gyud nga gasulti may tungod sa Biblia. Pero ato bang makita ang kinabuhi igsoon nga mohaom? Kabalo mo, wala ba mag-ingon nga kanang kamaayong mo sulti ka, kanang kamaayong nga mo padayag, kamaayong mo barog sa baruganan na di mao. Mo na malangit. Kadto ba ang nagkinabuhi, sumala siyang kabubuton. Limpyo ang kasing-kasing, limpyo ang hunahuna, limpyo ang pagkatao. Mao ba na ginapangandoy sa Dios igsoon nga may tabos tong kinabuhi. Pero unsa ang nahitabo sa kalibutan? Nagtawag og Ginoo pero dili makita ang maayo nga pamatasan. Patukin ang imong gugma, O Dios, nga akong manubos. Dili ko kabayran ang imong pag-andos. Sa krus tanan at tapos, pagkatahong panandong nga ko ipakamatyan mo. Pagkahigulungan sa giguhat mo, busa ako magasugin. O Diyos, alayan ka ning pagsimba, alayan ka ning pag-awit, alayan ka ning pagdayeg, labaw ka sa tanan, labaw ka sa tanan, o Amay. Dili ko matugin ang imong gugma, O Dios, na akong manunubos. Dili ko kabayran ang imong pag-antos. Sa krus tanan at tapos, pagkatahong panandong nga ako gipakamatyan mo. Pagkahigulungan sa gibuhat mo,
nga ako gipakamatian mo. Pagkahibulungan sa gibuhat mo, busa ako magasugid. Pagkatagong panandong mo, nga ako gipakamatian mo. Pagkahibulungan sa gibuhat mo, busa ako magasugid. O Diyos, angayan ka, ning pagsimbag. Angayan ka, ning pag-awit. Angayan ka, ning pagdangig. Labaw ka sa labaw ka sa tanan. O Diyos, angayan ka, ning pagsimba. Angayan ka, ning pag-awit. Angayan ka, ning pagdangig. Labaw ka sa labaw ka sa tanan. O ang Pastor Kim on air. May buntag pag-usab igsuan higala nga naminaw naglantaw ka nato karon. Salamat sa inyo nga paglantaw og maayong buntag sa to nga mga new viewers. May buntag din ni Brother Giser Favorada, ginsab ni Sister Novemera Pokong Alba. Sumatod ni Brother Giser, good morning Pastor Kim, watching from Bigaa. La Libertad request kong song Isinggit. And also to Sister Novemera, good morning Pastor Kim og sa tanang mga anak sa Ginoo. Balik ta igsoon sa atong gisugutan kagaina. Og salamat kay gi-post atong igsoon, gibutang dire. Gikan diri sa Mateo 16:24 igsoon. Mo ning atong pangandaman gud pag-ayo. Oh. Yan damandama po niya ninyo igsoon sa ikaduhang Pedro. Aron atong makita ikaduhang Pedro igsoon 3:1 ngadto sa 15. Butang lang po na ninyo diha aron atong mahatagan og pagtagad ang mao nga mga mensahe aron pagpangandam kanato igsoon kay basing magsaligrata nining ato ang pag-alagad si Ginoo nga murag okay ra. Kaya ang kalabanan gipaningkamutan sa tao karon makakwarta, makakaon. Agyod maning kamot nga kining ma-save ni atong kalag igsoon. May magdi ta mga matay kay murag okay ra. Ha? Nya kay human sa kamatayon napamantay laing ato bangon igsoon. Munay kinahanglang maniguro gyud ta. Okay, ako basahon igsoon og salamat ni Brother Armando Inglaterra. Brad, maimbuntag kanimo ang Dios magapanalangin diha sa imo nga kinabuhi padayon sa pagsunod sa Ginoo nga maabtikon gayud. Salamat sa Ginoo. Oh. Og diara dire Mateo 16:24 unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan ha. Muna inyong tan-awon igsoon kita mingon tang ako ng membro mga tinunan tang kutob sa nagtuo nagsalig nagsunod sa Ginoo mga tinunan ni Jesus ang naa sa simbahan pangulo. O nangulo lang ta. Gisugo ra ta so dapat sa pangulo ayos ang kinabuhi. No, ayaw ninyo kabalo mo sa pagpili niyo pangulo na ako i-guide ninyo before as we continue. Sa inyong pagpili pangulo sa simbahan ayaw niyo og tan-awan ng dato. Ya, kay daghan bitang na experience igsoon kaniadto
nga anak ta mo apila anak ta mo kuan kay tukuran tagsimbahan kining kwartahan o guban pa makakaon ta pirmi. Ayaw na igsuon, dili man ni kining pagsimba manggod, dili man ni padatuay, dili man ni pakananay, dili man ni pabusganay, dili man ni padakanay simbahan. Pabalaanay man ni igsuon. So sa imo, sa ako nga tambag, advice ya kanimo igsuon, sa diha nga moapila ka, sa diha nga magpailalom ka, ayaw tan-awa ng kwartahan, ayaw tan-awa ng sikat, ayaw tan-awa ng ilado, ayaw tan-awa ng may kapasidad. Imong tan-awon giunsa niya ang pagtuman sa kabubuton nga naa sa Biblia, nga naa ang tumang pagkamapainobsanon sa kinabuhi. Kaya ang tinuod nga pangulo dili ingon nga kwartahan, ang tinuod nga pangulo katigong muluhod sa Ginoo. Ha? Kanang wala nagsalig sa unsay kapasidad niya, nagsalig unsay kapasidad sa Ginoo nga katigong mo patulo sa luha para mohangyo sa Ginoo. Amo na inyong pilion nga mga pangulo igsoon dili ng kwartahan. Kay mitamay na kay ug mo request ang patukod og simbahan tukuran dayon ta. Bala ka na imong simbahan da igsoon og nakaguhay-guhay na. Basta wala man kaguhay-guhay ang imong relasyon, ang inyong relasyon sa Ginoo ug matudloan ka unsaon pagkinabuhi nga balaan matarong subay sa kabubuton sa Dios ug matudloan ka unsaon pagpasaylo. Ha? Kanang mapailubon, mapainobsanon. Ha? Magpatudlo, magpagiya, dili maghari-hari. Una imong niya katigong mo sakripisyo. Ha? Dili tapulan. Ha? Muna igsuon. Way gipili nga dapat dili naong og kwarta. Muna imong susihon usa sa mga guidelines sa imong pilion sa pangulo. Padayon? Unya mingon siso sa iyang mga tinun-an. Kung ang usa ka tawo buot nga mahimong akong tinun-an, na kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Following Jesus requires death to self. Ang pagsunod diha sa Ginoo igsoon kinahanglan gina siya og death to self. You cannot follow Jesus, you cannot obey Jesus if you are still alive. Kung buhi pa ka, kinahanglan na patay pastor, yes. Wala na magpasabot nga physically death. Kana bang willing? Kana bitong patay na ka sa imong pangandoy? Once nga napakay pangandoy, dili sa ko magminyo, dili sa ko manguyab. Kay miskuila pa ko. So dili ko mubuhat ining butanga kay di ko gusto makapasubo sa Dios. Dili ko mubuhat ini mga butanga kay ko ganahan nga masuko ra ko ang Dios. Kana ba? Nga andam nimong isakripisyo ang tanang butang para lamang sa usa ka butang. Kabantay mo, nalimot lang ko di man siguro to sa Mateo. Ang usa ka tawo nakakaplag og kabtangan sa maong nga yuta, mipauli siya gibaligya ang iyang kabtangan o gipalit niya ang maong yuta. Kay nakita siya didto nga kabtangan. Na kinamdam mo asa nga bersikulo kapitulo igsoon og libro murag Mateo siguro kung ako masayop or Marcos pa. So kanimong tanaw igsoon, iyang isakripisyo ang iyahang kabtangan kay may nakita siya nga mas dako. So karon igsoon ko, kung imong usisahon pagayo, asa man sa imong lantaw, asa may mas dako, ang butang nga imong gigunitan o ang butang nga tuwas langit? Asa may mas gipangandoy nimo karon? Ang butang ining kalibutan na o ang kinabuhing walay katapusan? Mamili ka. Ha? Dili pwede nga imong sabayon igsoon. Naagi panahon nga kinahanglan kang mamili mo desisyon gyud ka. Kay usay mag-alanganin mata kay galantaw mata sa tong ugma. Dili sayop na maglantaw sa tong ugma. Dili sayop nga magkakaunta kanang mangandoy tagbugas. Pero igsoon timan asa may pilion nimo kung panahon nga mo sakripisyo na ta? Asa may imong pilion kung angayan kung panahon na gyud nga kinahanglan na ta nga mamili igsoon? Ha? Muna ang kinsa tong gustong mahimong tinun-an, pasano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Na? Mosunod igsoon. Mosunod.
Now, kining pagsunod mga pinangga ay kung ingnan din imo matalikdan ang naasi mong palibot. Ha? Basta mo sunod na ka Ginoo igsoon. Naagyo kay talikdan, alangan man. Nagsunod ka sa usa ka tawo nya gatubang ra ka sa ilikod. Madagma ka. Mo na nga usahay ang pagsunod nato sa Ginoo igsoon murag gatalikod. Or gatakilid. Galantaw pa sa iyang kaugalingon, galantaw pa sa iyang nga ugma. Wala na lang gyud niya hunahunaa nga Dios nakabalo sa atong ugma nga kung mosunod ta kaniya, ang Dios may bala sa atong ugma. Kini bang maniguro gyud? Ha? Nila pa to, pastor. Bintaha gyung maniguro. Igsoon. Basaha ra gud ang Biblia. Og himasa gyud. Kinsay nangandoy nga makaangkog kinabuhi na wad-an hinuon. Pero ang nawad-ag kinabuhi tungod sa pagsunod sa Ginoo nakabato niini. Na tanawa igsoon, usahay kining pulong sa Ginoo, usay gawali tas pulong sa Ginoo pero usay mosampalong pud nato. Munang kita ako mudawat ko koreksyon kay diha sa pagdawat sa koreksyon diha ka makakat-on. Ha? Diha ka makakat-on igsoon. Munang kamong mga kaigsunan ko kita mga nangalagad sa Ginoo atong paningkamutan nga dili ta mag padayon sa unsa may mugna sa unod o mugna sa ato nga pagbati. Kinahanglang ma-promote nato ang pulong sa Dios nya magdala kabaguhan diri sa tong kinabuhi. So unsa igsoon ha? Ato ning tun-an karon apan sa dili pa nato ni tun-an diri sa ikaduhang Pedro 3:1 ngadto sa 15 paminaw na kita og unsa may mga awit diri igsoon. Murag na man to request atong tan-awon kung dara pa ba to? Nato request nga niha nga mga songs at tutong pangitaon nawala man mga pinangga. So nato request atong igsoon na play na igsoon no. Okay, so minaw na kita og awit igsoon ra diari usa kining isinggit na atong tan-awog na abaning isinggit igsoon di aning isinggit atong paminahon kining mga awit na yung ato ta sa ikaduhang Pedro mga pinangga. Wala'y usa nga matarong kay ang tanan nakasala sa buhat
salamat sa pagsayaw, pagdapat sa imong kamot. Pastor Kim on air. Okay, padayon ta mga kaigsunan, atong simbahon ang tuwas langit, dili ang naas kalibutan. Unsa di ay simbahon ang tuas langit, ayaw mo pagsimba sa naas sa kalibutan. Ayaw gyud simbaha ang naas kalibutan, ang atong simbahon kanang naag langit igsoon. Kanang dili makita pero atong makita ang iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Mayong buntag, may pagpaminaw din ni Brother Josefino Paran na igsoon, may buntag kanimo. Ang Dios magatag kaligod og kadasig sa imong kinabuhi og sa imong pamilya. So salamat sa atong igsoon usab, matud ni Brother Armando. May buntag Pastor Kim ug sa tanang viewers sa live ministry sa Shine FM radio station. God bless us all. Salamat kayo Brother Armando, amping mo diha. Sister Maisel, good morning Pastor, God bless you. Ni Jiri Rosales Quiroga, good morning Pastor, God bless you. Likewise, Sister Mary Rose Villeres Lakinon, good morning Pastor Kim, og sa tanang naminaw og naglantaw og labaw sa tanan sa atong buhi nga Dios. Pastor, salamat sa pagbasa, request kog kanta imo lang. Salamat. Naron sa kwan siguro Martilos, Sister Mary Rose, salamat kayo sa Ginoo. Padayon mo dag pagpangalagad sa Ginoo ang isab diha sa atong igsoon Brother Jason sa Tepiliro Koimi ban siguro to Bakulanang ba to, no? Salamat sa atong igsoon. Og sa tanan pala to nga mga pinangga sa bisan asa nga dapit og sa to nga mga viewers, don't forget to share igsoon ini nga tong live. Even wala kita karoy transmitter, Facebook ra gini, purely Facebook mga kaigsonan, pero naka-live kita sa 95.3. So dako ra gihapon tag maabot mga pinangga og mao na akong trabaho sa matag adlaw samtang wala pa tay trabaho. Magpaabot kanyo sa mensahe kay mao man ni atong trabaho igsoon. So samas kung gingon kagayna sa tumakaigsoon nga mga pastors, paningkamot mo pagkugi pag-ayo niya dako itudlo ninyo ay sa mo paghuna-huna nga mangani na kay wa pagani ta kasugod og bunlay. Sa pagsugod sa trabaho igsoon, maghalabas una kita. Dauban pa ang mga sagbot, dayong ato pa ni siyang darohon. Daro pagyud ta, ding ato na pong ukayon. Ding usa pa gid nato ni siya pugsan. Magpaabot pa putag pila ka bulan usa ta makaani. Inay sa mo na nabanhitabo sa kinabuhing Pastor Kim kaniadto. Nagsugod igsoon ko og kabatunan. Dili lang kabatunan ang mao nga mga yuta, perti pandaghan ang mga dagkong kahoy. Daghan pang halabasunon. Dayong gitapok ang mga kahoy gidauban. Sunod, ang mga bato na pod gipangligid. Pag wala na'y bato, gisugda na pod og ibot ang mga gamot sa dagkong kahoy. Kay inigdaro nato. Makuan man kining musangit mang bargas. Nagipangibot perting dugaya, perting taas ang proseso. Kabalo mo, almost 15 years nako igsoon nga paghuna, usa pa ko nakaani. Ani na igsoon Pero wa gyud ko moingon nga sa nakita nako nga kining baton tagilapaw nako.
kining kahoy tagilapaw nako, kining kagahi sa yuta, apan wa gyud ko moingon, mohonong ko. Kay bisag unsa dako sa bato, bisag unsa ka dagko sa kahoy, kung ikaw magpadayon pagputol, magpadayon sa dukdok sa bato, may oras gyud nga kini mugagmay o kini maligid o makita na ang yuta nga pwede nang tamnan sa pulong sa Ginoo. Munang ay surrender, mga nagsugod pa lang. Kabalo ka. Kung mga lagad ka sa Ginoo ay pag-una-una og comfort sa imuhang lawas, pero comfort sa kasing-kasing na. Og akong gibati sa diha nga nagsugod ko sa ministry igsoon. Kahangawa, passion, kaluoy sa mga tao nga kung walay magbugwal, walay magantos, walay magsakripisyo, dili gyud ning yutaa makabaton og ani. Pero niabot na gyud ang panahon igsoon, nakaani na gyud sa mao nga yuta nga kaniadto grabe ka kalibunan, grabe ka batuon, pero sa diyang imong hinay-hinayan, padayon ka nga madasigon nga magatiman kanila. Moabot ang panahon, nindot nagmais, nindot nagtubo ang mga tanom, pero moagi una kag sakripisyo. Dinyo sa radio igsoon, grabe sa ning sakripisyo. Sakripisyo kayo, mogastog sa lapi, mogastog panahon, mabiyaan ang pamilya, pero di ko mohunong pagmantala sa mayong balita. Kay gitagaan pa man ko kusog, gitagaan ko kaalam, ako ning gamiton para lamang sa kahimayaan sa Dios. Munang kamo diha mga pinangga ko, magtabanganay ta, maghiusa ta, pag inampuanay aron ang mensahe sa Dios mabalaan sa katawan og dili magluya nga mga lagad si Ginoo. Bisag na problema, na kalisod, na mga kagubot, normal ni nga bisag asa kang simbahan aron igsoon, no? Kamo dia tinuod sa bisag asa kang simbahan na kagubot, na problema, na mga taga sugarbo, na mugbo. Lingaw ka ni, no? Nga simbahan igsoon ay mga taga sugarbo, na po'y mga mugbo, na tag sa kadupa, na tag sa metros. Nagsari-sari lang igsoon. Now, kung dili ka himasag Biblia, dili ka hingampo, naagi mamula, naagi masuko. Muna igsoon, atong pagsunod sa Ginoo, dapat makita ginato ang kinibitaw pagkadedikado. Kay once nga dedikado gyud ka pagayo sa Ginoo, grabe gyud nga katigod gyud ka mo sacrifice igsoon. So, are you ready? Okay? So, adto ta karon igsoon, wa man na limot ako andam hinona ni. Ako na mo wa ka andam. No, ako man tani ipa-post ninyo, wa man niyo gi-post, piti dagway yung pangita dagway gaasa na ron. Okay, unang Pedro, ikaduhang Pedro mga kaigsoon, ako sa pangitaon diri ha. May tag makitaan to na ako ron. Kung pangitaon sa mga kaigsunan para ako sa pangitaon ug asa na to. Okay, kaduhang Pedro 3:1. Minaw ta. Okay, so adara na pa man message Sister Mary Rose di ay. Kining ako sa nimbasahon kay basig dili na niya takabasang mensahe unya igsoon og mahinayak na tagpadayon. Okay, so salamat kay to ning basahon ni ka Sister Meros kay giantusa na gikuan na bagi ni giayo ra bagi ni pagtay para ba dugay-dugay ning nahuman na mga uska oras. O pastor da ako sa Martilo, Pastor Kim, salamat si Ginoo pastor kay padayon gihapon mi nga nagngalagat sa atong buhi nga Dios. Bisan sa mga paglutos, normal na. Gatuo mo Pastor Kim may galutos. Kabalo na ko itudlon yung lutuson gani mo kanang galutos niyo mahala pa kayo. Mahala pa kayo. Wala mi ka wad-i o kadasig nga muundang mi sa pagpangalagad pastor. Bisan giingnan mi nga nagtukod daw mi og simbahan nga gamay raman daw mi. Pero salamat sa Ginoo nga madasigon gihapon mi sa pagpangalagad pastor kay ang Dios naghatag og kalig-on pastor namo bisan gamay rami nga nagsimba pero malipayon mi kay ang Dios naguban man kanunay. Ngegsoon nga naman dayon og madaghan
basihanan din na nga di ta magsimba kay jutay. Unsa man ang naa sa Biblia? Asa to? Pila to ka buok? Duha tulo nga magakatigom sa kungalan. Nya sao man ang daghan niya wala mag ila sa Dios. Dili basihanan ng daghan, di pud basihanan ng jutay. Ang basihanan nagisgot siya ngalan. Ang basihanan ang nagsimba nga puno sa Espiritu Santo, nangandoy sa Dios, nangandoy nga tumanon ang kabubuton sa Dios, naa siya ana. Ayaw mo kadlok magsimba og 5, 3, 2. Ang importante, gikahimutan ka. Ha? Nya karon. Nag-live ko diri ako ramang usa. O ako kay motig Dios. Na mo na mga kaigsunan mo na klaro diha. Ayaw mo kadlok nga magsimba oy kanang pag word nga pagsimba wala na makinahanglan daghan. Ang importante usa na pagsimba, pagpahimuot sa Dios. Nga naman di ka kahimutan sa Dios og usa. Sa ato pa di na lang ta magampo kita rang usa. No? Di na lang ta ampo de kay kita naman. Unsa may pasabot sa pagsimba? O kanang pagsimba, nagsimba kag Dios, nagpahimuot kag Dios, naglipay kag Dios. O mo na mga kaigsunan. Na sige, padayon ta kay hapit na alas 9 mga kaigsunan. So na mo mga ipaabot ang mensahe, ipaabot ra kay og makaigayon ko ako na siyang basahon. Alas 8:28 na sa maning kong relo di man pareha. Okay. Nalito gamay ring usa na kong relo. Okay, soon ato paminahon ang unsay gisulti diri sa ikaduhang Pedro 3 mga pinangga. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3. Minahal kong mga igsoon, kini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat ug niining sulata, gipaningkamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong hunahuna, pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo niining mga butanga. Igsoon, adunay pagpukaw, pagpahinumdom ni ining mga butanga. So ato kini diskubrion karon unsa ang mga butanga pagpahinumdom o pagpukaw diri sa atong kinabuhi. Adunay mga pagpukaw, pagpahinumdom kayo sa ni Kristohanon mga piting pagkatulog. Hingatulog kayo. Naay mga pagpukaw mo ning kining mga wali pagpukaw ni nato. Munang paminaw mo da pagayo. Ayaw mo katulog. Ha? Ayaw gyud mo kulo katulog diha. Kay matulog mo, makatulog yun mo. Kay naay pagpukaw, naay pagpahinumdom igsoon sa mensahe sa Dios ining kabuntagon. Aron ta dili magkulokatulog diha sa atong pag-alagad sa Ginoo na maminaw ta. Aron ba muuswag ta igsoon nga dili lang ta magpadayon ini ato ang pagkaluoran, pagkasaputon, pagka og naay masuko, suko pod, og naay mangaway pod, og naay mangluod pod. Igsoon, sako ayaw naay mangluod, ala sige pangluod diha. Og naay mangaway la, pangaway diha. Kaya ko di ko magpadala nimo. Mao na mga kaigsunan. Ayaw ninyo tubay ang dili mao. Pag naay magsultis pulong sa Ginoo, maminaw ta. Nya atong sundon kung kini hauman sa Biblia. Paminaw ta ha. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propeta kaniadto. Buot sa Dios nga atong hinumduman ang gisulti sa balaang propeta kaniadto igsoon. Kinsa man sila daghan kayo. Sulti nila ni David, nila ni Samuel, ni Isaias, ug uban pa. Ha? Gisulti kaniadto. Muna karon usa kini kadako nga importante nga unsa may gisulti sa atong mga kaigsuonan kaniadto mga balaang propeta nga diin atong sundon kay gisulat man ang Biblia. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. O mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Na kamatuoran gayud ang ipadayag ngini diri sa kinabuhi. Muna mga kaigsuonan kung naminaw karon, way lain nga atong basihanan may tungod sa kaluwasan sa atong kinabuhi kining Biblia. Padayonon nato igsoon mga gisulti sa balaang propeta kaniadto. Ug ang sugo sa Ginoo ug manuluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Karon igsoon kaniadto propeta. Okay, propeta ang gigamit. Pero pag abot na karon igsoon mga apostoles na, mga kining
mga propeta, kining ibanghilista, pastor magtutudlo karon nga panahon. Pero napa magyapoy propeta karon igsuon pero dili na sama kadaghan kaniadto. No? So mostly karon ang midagsang na dire is mga pastors. Pwede ra gyapon na. Nga diin bisag asa ana nila basta maghatod sa tama nga mensahe atong dawaton. Muna mga kaigsunan, gigamit gyud sa Dios ang mga propeta, ibanghilista, pastor, apostoles para maghatod sa mensahe nga naa sa Biblia. Munang kung mutuman ka ang imong kinabuhi matarong gyud igsoon. Padayon? Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tao nga manungha kan sa mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mubalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan maugi hapon ang kahimtang sa kalibutan. Og mahitabo gid na igsoon nga kansa makatawhan gigamhan silang unod-non. Og naay magbugal-bugal nato. O asa na maron? Ingon to, mauni. Ingon to, so daghang magbugal-bugal igsoon ay mo katingala na kay maabot gina. Bugal-bugalan ka. Hura-hurawan ka. Daghan nga mahitabo igsoon por kinahanglan kang mubarog sa kamaturan kay gisulti na ni sa Biblia nga kinahanglan nga mahitabo kini igsoon. Mahitabo gyud kini diri sa atong kinabuhi. Naay magbugal-bugal sama sa gisulti sa Biblia, ingon mo mobalik si Jesus, nangamatay na lang among pamilya, wala pa man gihapon. Og naay dakong rason igsoon, munay imong ingnon. Imong ingnon kanang tao nga nagbugal-bugal ingon mo hapit na mo balik ang Dios, wa man lagi ingna siya. Magpasalamat ka igsoon nga wa pa siya mo balik. Kay gano ikaw iyang giulat. Ato nang basahon na, ato nang tan-awon karon ha. Ingna siya. Ikaw iyang gihulat igsoon nga magtarong sa imong kinabuhi nganong wala pa siya mo balik. Nganong nalangan siya, ikaw mo hinungdan. Ingna igsoon. Nganong nalangan siya pagbalik, ikaw mo hinungdan. Ug nangalagad pa lang unta ka, wala ni balik na siya. Padayon ta mga kaigsunan na. Ano na to masabtan? Ngano day nalangan? Ngano day nadugay? Sukad pa sa pagbuhat ni ini. Gituyo nila ang dili pagtagad nining maong kamatuoran. Nakaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, pinaagi sa iyang pulong. Ang kamatuoran igsoon ko, gibuhat sa Dios, so way laing gibuhat sa langit ug sa yuta. Dios. Okay ha? Way laing gibuhat sa langit ug sa yuta Dios, pinaagi lamang siya nga pulong. Ug unsa kay mahitabo ining yutaa, unsa kay mahitabo ining langita mga kaigsunan sa atong pagpadayon. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig. Ug pinaagi usab sa tubig sa lunok ang unang kalibutan gilaglag. So atong makita sa Genesis 6:1, ang unang kalibutan gilaglag. Pinagi sa tubig. Gilaglag kini igsuon tungod sa grabeng kasalanan. Kaniadto walay barko, walay eroplano ug uban pa. Ang tanan namatay. Gawas lamang sa pamilya ni Noe. So tinuod nga naisilot alang sa mga taong makasalanan. Tinuod nga naisilot alang sa taong nga dili matinuhoon sa Dios. Tinuod nga dunay silot alang sa mga tao nga wala manumbaling ug wala magtagad sa iya nga mensahe. Tinuod ka na. Og mo na igsuon atong tan-awon akong ipaabot diha kaninyo. Kung napaman to diri sa akong cellphone mga kaigsunan ang ako ang gi-save nga mensahe sa ato nga pagtuon. Diara igsoon. Ezekiel 3:18. Paminaw ha? Ezekiel 3:18. Kung maingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka, unya dili mo siya paimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi aron maluwas siya. Ang maong tao mamatay gayod diha sa iyang pagkadautan, apan ikaw ang panilngan ko sa iyang kamatayon. Mga pastors, okay, mo nang uban makasabot siguro mo
Okay? Kasabot siguro mo nganong si Pastor Kim, dili magduha-duha pag sulti, basahan ninyo igsoon. Napa sa Ezekiel 3:33 mo siguro to? Ha? Mao na igsoon nga ato gyud nga ipaabot diha kaninyo ang mensahe nganong strikto ta. Basahan ninyo igsoon. Akong basahon na Ezekiel 3:18. Kun moingon gani ako sa taong dautan ha? So karon kung imong ingnon siya nga pag hinulsol igsoon. Unsa man po akong hinulsolan? Wa mo ko kabalong sala dinhi. Ha? Mamatay ka. Og onya dili mo siya pahimangnuan. So kini atong gibuhat pagpahimangno ni. Ha, pahimangno ni related ni sa atong mensahe karon igsoon. Pagpahimangno ni. Agnihon unsa man ang iyong dadon? Ha? Agnihon dadon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi. Ha? Daotang pagkinabuhi kinahanglan undangon ang daotang pagkinabuhi. Undangon igsoon ang daotang pagkinabuhi aron maluwas siya. Kung ang usa ka tawo mo na kung gisulti, bisan pagsigi kang simba, sige kang ampo, sige atog simbahan, sige balik-balik simbahan, sige kuyog pastor, pero ang imong pagkinabuhi daotan, impierno gyud ka. Amo nang mo prangka gitag istorya igsoon. Bisan mag-unsa pa kag simba diha, pero ang imong binuhatan mo na giingon, sige simba pero nakapanapaw, sige simba pero wa makasal. Sige rang kakuyog-kuyog. Unsao man ang simbahan sa may kapuslanan na nigsoon. Muna kinanglan nga ato siyang pahimangnuan, ato siyang agnihon nga mubiya sa dautan niyang binuhatan. Nasabtan ba igsoon? So kinsa may responsible nga mubuhat ana? Siyempre mga pastors. Siyempre ang gitawag sa Ginoo nga magwali. Nasabtan na ba ninyo? Makayang niyo ba grabe pa kay suga Uy, dili na inisog igsoon. Bold lang tang manulte kay atong gi-emphasize pag-ayo nga dili kay yama-yamaan ning mga pulunga. May raging hapoy-hapoy pastor. Kay kuan dili na niya manimba. May mangutan ako. Musimba tuod siya pero nagpabilin sa sala. Wa sa kabalo nga ang iyang gibuhat sala ay kung ina malangit pud siya. Mas maayo igsoon nga nakabalo siya daan nga kining yang gihimo sala aron di sa magmahay nga gasigig simba o nagpadayon sa sala kay nahadlok putang pastor nga biyaan. May nang kabalo ka igsuon nga sala ang imong gihimo, danihon ka, agnihon ka sa pagbiya kay ngano igsuon kinsay ibasulan kaming mga pastor. Sige ngo sa Hebrehanon igsuon. Nga sa 13:17. Ang maong tao mamatay gayo diha sa iyang pagkadautan apan ikaw ang panilngan ko sa iyang kamatayon. Okay? Kung pasidan-an mo siya ug dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha sa iyang pagkadautan apan dili ko ikaw silutan. Posible gyud ka igsuon ikaw nga pangulo nga wa ka mosulti sa kamatuoran nga imong gisulti apan wala siya manumbaling dili ka masilutan. Pero kung siya wala nimo tudloe, wa nimo sulti namatay siya nga nagpabilin sa sala na ikaw mo'y pastor niya. Ikaw gyud masilutan. Klaro kay nang gisulti sa Biblia. Basahan ninyo. Ezekiel 3:18 ngadto sa 19. Unsay gingos 19 ha? Apan kon pasidan-an mo siya ug dili siya magtagad kanimo, unsaon igsuon? Mamatay siya diha siyang pagkadautan. Kaya nang ay na pag-inom, ay na paghubog, ay na pagtabako, ay na pagmama, ayaw na ni, undangan ni, pagpakasal na, biyain na ng imong pagpanapaw, undangan na, mga kahilayan, pagpasakit sa asawa, sa bana, walay pagmahal sa pamilya, undangan na igsoon. Kita mahadlok man tamubuyag. Kaya nga basig masumbalikan, basig masuko, basig mangatang, uguban pa. Unsa? Mamatay siya sa iyang pagkadautan apan dili ko ikaw silutan. So dili ta silutan kung nakasulti ta kaniya, nakaagni ta, nakapahinumdum ta, nakapadayag ta, di ta silutan. Pero kung di ta magpadayag, kita gyud managang ani igsoon. Muna igsoon ako ni gibarugan kani adto pa. Ngalisod kaayo.
kung magtudlo ta hapuhap dili sayop na maghapuhap ta oy naman ko maghapuhap kani adto ra man kung sige hapuhap unsay metabo sa katao nga hangtod karon nagpabilin sa sala wala nimo sulti wala nimo padayki hapuhap lang sige isgot og blessing ano man ang usa ka tawo pag sige isgotan og blessing panalangin malangit igsoon timan ini bisag wa pa kay panalangin pero mibiya ka sa sala mibiya ka sa pagkadautan sutoy kas langit kay dili panalangin nga mudangat nimo malangit na ka kay ngano man ang tinuod mao ni automatic moabot ang panalangin sa tawo mobiya na sa pagkadautan aun say panalangin niya nga gauna ang kaluwasan ang kinabuhi nga walay katapusan ihatag sa Dios diri ka nato nasabtan igsoon padayon ta Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalay. Ang atong nakita karon igsoon mahanaw mawala para sa kalayo na. Una-una pag-ayo mga kaigsunan ko kalayo na dili na tubig. Muna mga kaigsun wa bata mabalaka wa bata madlok ani sa mga butang atong gi-invest karon dili na sayop kamaayo manana. Pero mas tinguhaon na to igsoon nga ang mga butang nga langit nun adto ta magtigom dito kay sigurado ning dili matukob nga dili makawat walay anay walay makapanghilabot nini hinoon maandam kini magamit kini sa umabot nga panahon ha kay kining kalibutan nga ato nakita karon gitagana alang sa lunop gitagana igsoon alang sa grabe nga kalisdanan og kita nga naa gasunod sa Dios atong paningkamutan nga wala gyud wala ta magkinabuhi sa sala og kadtong mga kaigsuonan nato nga naas kasalanan sulti kay mabasa sa Biblia katong ulahing nakalantaw Ezekiel 3:18 abot sa 19 basaha igsoon nganong si Pastor Kim strikto nganong si Pastor Kim mosulti nganong si Pastor Kim mo padaya gayon kay di ko ganahang hisilutan basahan ninyo igsoon di ko ganahang silutan di ko ganahan nga gatudlo ko pero kulang-kulang igsoon nga di ko mosultig sa mga sala kay nga naman mahadlok og biyaag kongregasyon sige layas o ganahan nga naman mas pilion ako ang pagsunod sa Ginoo kaysa pagsunod sa tao mas pilion ako ang pagsunod sa tao kaysa kanang hikahiubsan ko masige hikahiubsan na hinuon ta di na mo simba awa ka mahadlok igsoon ko nga ang Dios mahiubos nimo munang kining kalibutan na gitagana alang sa sunog alang sa grabe igsoon nga kalayo unya unsa may atong buhaton igsoon ha atong paminawan Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Tanawara mga dautan kinsa may silutan mga dautan apil katong wala mosultis ka matuoran ha kining kalibutan na igsoon apil na ang mga dautan laglagon gitagana ang silot gitagana alang sa mga dautan paapil ng mga tao nga wala mosulti sa kamatuoran kay mahadlok mawad ang membro mahadlok mawad ang offering mahadlok mawad ang ikanapulo og mao na atong tumog tingwa sa tong pagpangalagad si Ginoo may paymuhunong na lang ta pagpamastor kon ang atong giapas ka narang kwarta dapat ang atong apson mga tao makaadtog langit mga tao mobiya sa kasalanan mga tao nga mosunod sa Ginoo matinud-anon kay kanang kwarta kung tinuod kang nagsunod sa Ginoo padadaan ra kag kwarta igso padadaan ra kag pagkaon padadaan ra kag ilimnon unsay ang giingon unaha pagpangita ang gingarian sa langit ug ang pagkamatarong kay tanang butang igadugang ra pero karon giuna magpangita seek ye first the pinggan kaon may giuna dili man pagsunod si Ginoo amo na nakabulo baliktad ha mo na igsoon kanang kwarta mo atong unahon kanang kwarta manggod igsoon mupatay nagtao unaha si Kristo pagpangita kay padadaan kag kwartang dili utang ha padadaan kanya dili utang kita usay hawa nagibugas sa mga utang ta kami bitaw igsoon honest lang yun ko kagapon wa gimikaon nga kanon as into the max zero man gyud kiniliging taong galingkod ni paghumana kog live igsoon kagahapon mga live banto ko kabi ka sakit na gyud kuntihan pero akong kasing-kasing grabing kalipay ko Lord challenge gyud ni siya
O pagkabuntag nakakaon pa mi. Pagkaudto wa na magibugas niya kumakaon diri nga full time nga dahangad na sa langit. Gipanggutom ga ulo aliid na nakakaon mi igsuon mga alas 3. Pero panra may gani kay sinsiyo dai sa kuang bag among gipalit og pan og Dios. O sa itabo igsoon akong tiyan kay giuhaw ko gigutom pag-ayo ning sakit naman hinuog maayo. Nakakaon mi kanon pagka mga alas 9 na siguro tos gabi tinuod na munay ka matuuran. Pero na ako'y kwartang gigunitan igsoon tinuod na ako'y gikwartang gigunitan. Ha? Para asa man na nganong naama na pastor sa ministry ni. Igbalayad sa piables niya sa sunod semana. Di ko ni po hilabtan ipalit og bugas. Balakag kurawon ko, di lang ko kapangawat sa kwarta sa ministry. Inood na igsoon. Di ko mahadlok ana musulti, di ko maulaw ana musulti igsoon kay maunay ka matuoran. Kay yun ana akong pagrespeto sa Dios. Yun ana akong pag-amping sa salapi nga di ko ganahang mahimong kawatan. Kay daghang kay nitabo corruption sa church. Matingala ka. Perting nindutag mga balay, pero ang simbahan nagkagihay-gihay. Balakag uba kog balay, basta lang kay ang sabulaton sino magpadayon. Busog man ko, nya wala ko'y kabayad sa internet. Busog man ko, hayahay man ko, wala ko'y kabayad sa kurente. Busog man ko, wala ko'y kapanggasolina, alang sa travel igsoon sa bulaton. Na igsoon niya ang mga guba ng mga gamit din, unsao man na to pag live, unsao man na to pagmantala sa may balita, unsao man sa katawhan pagkabalo, nga may binuhatan siyang dili mayo o kinanglan niyang biyaan, aron dili siya maapil sa silot. Mao ka igsoon ng kamatuoran. Di ko mahadlok makuraw, di ko mahadlok magutman. Basta lamang matuman ako ang kabubuton sa Dios sa akong kinabuhi. Kay mas bililhon ako igsoon ang pagtuman sa kasuguan kaysa comfort sa akong kinabuhi. Munang Dios na'y bahala nga mapakaon ako og sa akong pamilya. Dios na'y bahala igsoon. Wa na ko maghunauna nga madato. Akong ginauna mudako ang ministry para daghang katawhan muluhod musimba da sa Ginoo daghang malangit. Kay unsay kapuslanan madato ko ining kalibutan na biyaan ra man na. Pero kung madato ta sa langit igsoon, grabe. Ha? Amo nang di mo motuo saksi na Pastor Gideon pangutan-an ninyo igsoon. O kisa pa mga pastors ng kaila, unsa nga akong kinabuhi, unsa nga akong pag-atiman sa mga katawhan. O, kailan mo Pastor Gideon pangutan-an ninyo. Pwede mo search akong kinabuhi igsoon. Mga tao nga ako nahimong nakauban. Ingon anak tamo kamahal mo nang ako musulti gyud. Prangka gyud ko musulti. Na kung di ka mo biyak sa imong sala, bisag kaibigan pa ta. Bye-bye. Goodbye. Impierno ka puluta. Pero bisag di ta higala, pero misunod kas kabubuton sa Ginoo. Langit ta magkita igsoon. Klaro kay ha? Klaro kayo ang gisulti sa Biblia. Ang kalayo, ang kalibutan nga laglagon haladamay gyud ang mga dautan. Pero kung magkinabuhi kang matarong igsoon, wow, praise the Lord. Kuyog ta, uban ta. Balakag di mo nag-ingon, balakag di ta magkuyog og relihiyon, basta magkita tag langit. Ang akong pagwali igsoon, dili ni pagkumbinser nimo para moipon ka nako. Okay, sa may usad ang akong gikumbinser para makig-upan. Og naa may nakig-uban ako igsoon, miduol nako. Kana dili akong kagustuhan ilaha, pero mudawat ra pud ko. Ha? Di po na ako itsapwera. Tinuod na, tanang miari diri, tanang miduol, pastor, ikaw ang ganahan ako mahimo nga pastor. O sige, you're welcome. I-check imo ha dito unsa ba na. Pero never ko nga mag-imbitar, never ko mag-ingon hala dool dire pasakop. Moingo ko pasakop ta sa Ginoo. Ug ari ka magpaatiman ako atimanon ti ka, pero nung kang imbitaron ta ka. Munang walay ni bisan usa ka mga tao dinhi igsoon. Ha? Nga diin akong giimbitar nga moduol makig-uban. Kay timan kitang daan sa dihang nahimo kang anak sa Dios. Anak naka sa Dios ug anak ko sa Dios kauban na tangdaan. Nasabtan ba? Muna mga kaigsunan, delikado yun di ta makasultis kamaturan. Padayon? Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimting nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman siyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Ang Ginoo igsoon di gini siya maglangan. Ato maginadunggan ha. So nakadungog mo diha dili siya maglangan. Siya mga saa diri kanato. Mubalik siya.
Diya si mong kinabuhi, may dili sab siya maglangan. Pero may dako sigurong hinungdan. Ngano nalangan? Ayaw pasanginli ang Dios. Ngano nalangan? Ang imong kaugalingon mo'y tanawa. Ngano nalangan, igsoon. Padayon? Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kung dili nga ang tanan maghinulsol o bubiya sa ilang mga sala. Tanawara katong giingon ako kagaina. Mao nalangan si Jesus pagbalik tungod nimo. Kay dili siya buot paminaw igsuon kanang maghuraw-huraw nimo, kanang magkantsaw-kantsaw nimo, kanang magbugal-bugal nimo, siya mo'y hinungdan nganong wala mo balik ang Dios. Kay dili siya buot nga adunay usa nga malaglag, dili siya buot nga adunay usa nga maimperno, maong nagpailob siya hangtod karon igsoon nga wa pa siya mo balik. Kung gusto ka nga mo balik dahil si Jesus, atong tabangan ang pagwali, pagtudlo nga ang tibuok kalibutan makadungog sa mensahe sa Dios. Nagpailob siya nimo kay dili siya buot nga adunay usa nga malaglag, dili siya buot nga adunay usa nga maimpierno. Ang gitinguha sa Dios igsoon, ang gitinguha sa Dios igsoon, ang tao mubiya muhunong sa kasalanan. Ha? Muhunong, muundang, mubiya, mualagad sa Ginoo, mo na yang tinguha. Og dapat igsoon kita nga mga pastor, kita nga mga leaders, atong isulti hunong undang sa kasalanan igsoon. Kay di ka mohunong, kamatayon ang imong padulngan. Not only physical death, but spiritual death. Muna giingon, total separation na gid sa Dios. Ha? Total separation na gid sa Dios. Imperno na gid na. Ha? Buot siya. Ako malikon o gamay igsoon, gamay lang nga porsyon para atong maklaro. Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kung dili nga ang tanan maghinulsol o bubiya sa ilang mga sala. Ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang sala. Unsaon man igsoon pag hinulsol, moingon ko, mga kaigsunan, hinulsuli ang inyong mga sala. Tanan bang tao karon nakabalogon sa iyang sala? Behon na ako no. Og dili nato i-itemize ang mga sala. Dili nimo tinagsaon kabantay mo og anas tindahan. Di ba gi-itemize sabon, shampoo, toothpaste, unsa pa na imong gipamalit? Di ba gi-itemize pilay presyo? Pero napoy uban nga tindahan palitan ang imong gi-kumpra balik uskalibo, ibutang ra dito 1,000 kuara ibat ug VAT. Mara na siya dito. Hindi. Unsa alam na ito kung napalit? Naa kay mga items pero wa ka kabalog pilay presyo. So moingon ra ko, igsoon hinulsol mo diha. Unsa man poy akong hinulsulan? Nga moingon maganata, nada ko'y sala. Igsoon. So daghan kanang pagpamalikas, kanang pagsulti og mga kanang mga binastos og uban pa kanang pagkasuko kay ubos, wala kabalo ang ubang tao ang nga sala na. Kanang pangasiniaw nga hugaw, wa na sila kabalo. So igsoon may nang i-itemize na to, ipadayag tinagsaon mauni para ay sayop dito da di dito maayo. Iyang natinagsa sayop. Kay imong i-general kalabanan nga makaingon ang taong nakasala siya kanang nakapangawat. Nakasala gi ka, kinangawat ka. Magisasala. Nakapatay, kasala gyud na kay nakapatay. Nakapangrep, kasala gyud na kay naparep. Katura magong mga dagko nga sala mo atong nabalaan. Unya di man wala man na makasabot nga kung kananda ko nga sala imo nang giundangan niya agamay day asa na maron. Unsaon nimo pag-abot sa standard sa holiness, sa purity, righteousness, kunot buling mansa, unsaon igsoon kung napay gamayng lama o karon wala ka magpatay, wala ka nangawat. Di ba to ha? Mga dagko magina kay nga mga krimen. Wala ka nagsimbag Dios. Unya karon, kay naaman po kay kasuko, kay ubosin mga isig ka tao. Kabantay ka dito sa halad, nga kumuhalad ka unya, may namatikdan ka nga naay nasubuan naay dili mayong gibati nimo. Biyai unang halad niya pakig-uli una niya. Tanawa ra. Kay daghan ba ang tao, tanawa daghan kasimbaro nga naray kaligut-gutan. Ha? Mo na igsuon. Kinahanglan gyud nga masusi gyud, isulti gyud, ipadayag gyud ang kamatuoran aron
Ha? Kuan gyud istorya gyud ba? Nya mahadlok mangutang musulti nga ayaw na pagtabako, ayaw na pagsimbag dis Dios, ayaw na pag-inom, ayaw na pamabay, ayaw na sikpang chicks kay minyo na ka. Ayaw pagpakasal na mo, pag minyo na mo kay mao ni kadili maayo ng fornication, di maayo ng adultery, di maayo ni mga butanga. Nya may nga hinulsuli. Mo nadagang kay karon nagbarog sa tubangan, nag-lead praise and worship, nag-Sunday school pa. Nakapanapaw ang uban ana igsoon fornication. Ang uban na bisig kinsa nalay. Na mo na igsoon. Bisig kinsa na lang ang mo ni sugarol, mangulatag asawa, maningka, pagkasaputon. Unya dili nimo na idetalye igsoon kay miingon ra man tawo. Okay ra, may sala. Okay ra gyud kay. Buutan ra gyud kay ko. Wala man ko nagpatay, wala man ko nang lopeg, naraman ko balay. Wala man ko magsoy-soroy. Wala man ko nang lantaw ang mga paa, wala man ko lantaw ang mga pusod, ang mga dughan. Wa ko makasala. Nya igsoon. Agi mong kasing-kasing unya na tao man ta nga nila pa to gikaluhaan og suliran. Gikaluhaan og problema. Ay kung ingna ngay mong kasing-kasing dili makasala. Unya gipangita man sa Dios ng hinlo og potli nga kasing-kasing. Walay kunot, walay buling, walay mansa makatubang dito sa iyang gingharian. Ang taong bala niya usaw man igsoon. So dapat i-itemize gyud nato. Ayuhon gyud nato pagsulti. Namo nang musulti si Pastor Kim, mo nang mo padayag si Pastor Kim, kay ako rin hinulsol mo. O sa man pa akong hinulsulan? Nasabtan ba niyo igsoon? Sugo nganong wala pa mo balik ang Dios? Tungod kay dili siya buot nga adunay usa nga malaglag timan ha? Usa. Bililhon kaayo sa Dios ang usa. Kay bisan gani kadtong karniro nga nawala igsoon gipangita ang usa gibyanang 99. Kay ngano unsay but ipasabot? Moana ka. Di ba kamantay ka? Hala, ang akong kwartang usa gatos ba nahulugan magpiso? Oh, ina na ba? So, moingon kas tinawhanon na tong pagbati. Ay, piso ra bitaw to. Pero kabalo mo, ang piso gikinahanglan aron ma 100. Bisag mag-unsa kag istorya, bisag piso to, bisag 25 centavos, di gyud na 100. Mo na igsoon kabalo ka. Grabe ta kamahal sa Dios. Grabe ta kapalangga sa Dios. Ngano man pastor? Ngano man pastor? Ikaw nga usara iyang gipangita. Kung imo hunaw-nawang kadaghang tao sa kalibutan pero gipangandoy pa ang usa ka kalag. Bisan kadaghan sa karnero 99 gipangita ang usa og timan ini. Ikaw karon nga naminaw, ikaw karon nga nakadungog, bililhon ka sa mata ng Dios. Bililhon ka sa mata ng Dios. Importante ka sa mata ng Dios. Mo nang gikinanglan karon, mobiya ka sa imong kasalanan, mobiya ka sa imong kalapasan, muluhod mo atubang sa Dios nga mapainobsanon dawaton kaniya igsoon sa walay duha-duha. Apan ang adlaw sa